Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon nga Domingo atong gisaulog ang dakong pangilin sa Santissima Trinidad. Usa ka Dios apan tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kining maong kamatuoran gipadayag mismo sa atong Dios, pinaagi sa iyang mga buhat, isip Amahan nga magbubuhat sa tanang butang. Isip bugtong Anak ang manluluwa sa tibuok kalibutan, ug isip Espiritu Santo ang tigbalaan sa tanang tao ug tanang butang. Usa lamang apan managsama ang ilang kinaiya, gahom ug katungod. Mga igsuon kitang tanan, gibuhat sa Dios nga kasama niya. Busa hinaot unta nga ang hiya sa Santissima Trinidad nga mao ang hiya sa pagrelasyon ug paghigugmaay usab atong mabatunan sa atong kinabuhi. Sulod ning Santos nga Misa, atong ipadangad sa Dios ang atong mga tagsa-tagsa kang mga katuyuan, ingon man ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, ug sa tanan nga nagasunod niining atong misa sa telebisyon o sa gadget, ang mga masakiton, ang mga binilanggo, ug ang uban pa nga dunay mga kakulian sa panglawas, maong hinungdan nga dili sila makatambong sa santos nga kasaulugan diha sa simbahan. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginursol kita sa tuang mga sala, aromandam kita pag sa ulog sa Santos nga Misa.
nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga higsuon nga nakalapas sa kog dako hiyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglan kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kan Santa Maria kanunahing ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga higsuon aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Glory, glory to God in the highest. Glory, glory to God in the highest. And on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory. Lord God, heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ. With the Holy Spirit, in the glory of God the Father, glory, glory to God in the highest. Glory, glory to God in the highest. And on earth, peace to people of good will. Magampo kita, Diyos nga mahain nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan, o sa Espiritu sa kasantos nga ni sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan, nga misteryo ihatag kanamo, dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pagilan sa himaya sa tunay nga Trinidad, o pagsimba sa iyang kahiusa, diya sa gawom sa iyang kahalangdon, kini amo nga gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moses mingon sa katawhan, pakisayod kamo karon, bahin sa panahon nga nangagi, sa wala pa kamo mga tao. Ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao, ug pangutana sa tibuok kalibutan. Kung sukad masukad, may dako bang butangan na hitabo o gikabalita nga sama ni ini? May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo? Ingon sa inyong nadungog ug buhi pabagihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto, nasaksihan ninyo ang iyang gahom, sa dihang gisilutan niya ang Ehipto. Pinaagi sa mga katalagman, nga makalilisang ug mga milagro. Busa, hibaw-in ninyo ni ining adlawa, o gitanong kini sa inyong mga kasing-kasing, nga ang Ginoo, mauray Diyos sa langit, ug sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo ni ining adlawa, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak. Ug mabuhi kamugdugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ng nasod nga gipili sa Ginoo iyang kaugalingon. Bulahan ng nasod nga gipili sa Ginoo iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ng nasod nga gipili sa Ginoong iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginawa siyang baba, ang tanan nilang kagawuman. Kay misulti siya o kini mahimo, misugo siya o kini mibaro. Bulan ng nasod nga gipili sa Ginoong iyang kaugalingon.
Awang mga mata sa Ginoo, gatanaw nga na kanila. Nga mahadlokon kaniya, kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagpaling kawas kanila sa kamatayon. O pag-amping kanila, bisan pa sa gutom. Bulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo ngayang kaugalingon. Ang atong kalag nagapabot sa Ginoo, nga mao nga atong inabang o atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maaniya unta ka namo. Nga nagabutang sa mong paglaom diya kanimo. Bulan ang nasud nga gipili sa Ginoo ngayang kaugalingon. Bulan ang nasud nga gipili sa Ginoo ngayang kaugalingon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios, kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon, aron mahadlok kamo. Hinunua, ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod ni ini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko, makighiusa ang maong Espiritu sa atong espiritu, ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang maisig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo.
ang ginuman na kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. O sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit og sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Og bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O ginomdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong pista kaninyong tanan sa Santissima Trinidad. Matud pa sa Catechism of the Catholic Church, ang Santissima Trinidad mao kini ang misteryo sa atoa nga Ginoo. And then bisan kon usa kini ka misteryo, apan mausab kini ang sentro sa atoa nga pagtuo og sa atoa pod nga kinabuhi. Tingali makapangutana ng uban diha kaninyo, unsa man ang Santissima Trinidad, Father? Usa ka Ginoo, tulo ka persona. Diyos nga mahan, Anak og Espiritu Santo. Mao kana ang dagway imahin sa Santissima Trinidad. Tulo ka persona pero usa ka Dios. They are distinct from each other. Ang Amahan lahi sa Anak og ang Espiritu Santo lahi pod sa Anak og sa Amahan, pero usa ra sila. Kalisod sabton tinuod ilabi na kun atong ibasi lamang sa atua nga hunahunag kinaadman. Apan kun ato sad nga tan-awon, dunay mga butang nga dili usab matugkad sa atong hunahuna, apan kini siya matugkad pinaagi sa atua nga pagtuo. Ang atua nga pagtuo diha sa Dios nga atong dalhon diha sa atuang relasyon. Tali kanato og ngadto sa Dios. Kung atong tan-awon ang Santissima Trinidad is a relationship between the Father, the Son, and the Holy Spirit. Is a community, is a communion. So, diha pod nga dapita ngang atoa pod nga kinabuhi makasulod sa giingon misteryo sa Dios nga mao ang Santissima Trinidad. Pwede ba nga kita makahiusa o maka-establishar og relasyon ngadto sa Dios? Pwede kaayo sa ngatanen.
Dili ba sa pagbuhat sa Dios sa tao, ang tao maoragyod ang gitawag niya og larawan og imahin niya o sa Dios. Sa ato ang pagkalarawan o sa ato ang pagkaimahin sa Dios, niini usab nga dapita nga kita makasulod ngadto sa misteryo sa Santissima Trinidad in a form of relationship. What is the relationship diha sa Santissima Trinidad? Ang relationship nga gitawag, the relationship of love. Sa ato pa, diha di ay sa ato ang kinabuhi nga diin atong gidala ang atong kinabuhi, ang atong pagtuo diha sa relasyon sa ato ang paghigugmaay sa atong isig katawo, relasyon sa paghigugma ngadto sa Dios, anha nato diha matugkad, masabtan unsa ang Santissima Trinidad. Dili ba mga kaigsuonan? Sa panahon nga kita manguros sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, we are invoking the name of the Santissima Trinidad. Kung unsa ang sitwasyon, atong gisangpit siya nga moapil sa ato ang kinabuhi. Kung nanguros kita, kay nagpasalamat, atong giapil ang Santissima Trinidad sa ato ang pagpasalamat sa mga grasya sa Dios. Kung nanguros kita, kay duna kita'y gipangayo ngadto sa Dios, ato apod nga giapil ang Santissima Trinidad sa ato apod nga relasyon nga diin nangayo kitag tabang. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna nga niining ato karon nga pagsaulog sa kapistahan, solemnidad sa Santissima Trinidad, ato usab nga paligunon ang ato apod nga relasyon diha sa gugma sa atong isig katawo. Relasyon diha sa gugma tali kanato og ngadto sa Dios. Aron ang Santissima Trinidad, ang usa ka Dios nga tulo ka persona maapil sa ato ang kinabuhi. Ug matud pa sa Catechism of the Catholic Church, mahimong sentro sa ato ang kinabuhi. Mahimo sang sentro sa ato ang nga pagtuo. Ug unya ang Santissima Trinidad mahimong kabahin sa panaw sa ato ang kinabuhi. Ang panaw sa kaluwasan, ang panaw diha sa kahimayaan, ang panaw diha uban sa Dios. Ato ning dalhon ang ato ang pagsaulog karon sa Santissima Trinidad, nining atong kasaulugan sa Santos nga Misa. And again, we just hope and pray nga madala kini sa atuang adlaw-adlaw nga kinabuhi, kay ang ato baya gyud nga pagkatao is a life of relationship. And we just hope and pray that this relationship is a relationship of God, because God is love. Mauna kay ang relationship diha sa Ginoo is a relationship of love. So kanindot nga ato ning madala sa ato ang tagsa-tagsa kakinabuhi. Manghinaot kita.
Karon atong pangadion ang krido sa mga apostoles. Nagato ako sa Dios nga mahayn makagagawom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta o kangis Ipahanap mo siya sa dalang sa Espiritu Santo, kung nagao ikan ni Maria nga ulay. Nagkanta siya sa plato. Namatay yung Niyato siya sa mga namatay. Sa ikaluhan na labanaw siya. Misaka siya sa langit, kung nagalingkod sa tuto sa Diyos ang Amahan. Ang magbaho sa tanan. Mubay siya nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o katitikong simbahan, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagbabanaw sa alawas, o sa kanyang walay katapusan. Amen. Magampo kita sa Diyos, samahan din sa Espiritu Santo, pinagi ni Kristo iyang bugtong anak, sa matag pangamuyo kita muingon, Santissima Trinidad, luwasa kami. Santissima Trinidad, luwasa kami. Nga ang tibuok simbahan, ug mga pangulo ni ini, magsangyaw unta sa maayong balita, ug magpaila sa atong Dios, ang Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasa kami. Nga ang mga magdumala sa gobyerno, makakaton unta sa kinaiya sa Santissima Trinidad, ang hingpit nga kahiusa ug pagkapatas sa matag usa, diya sa ilang pagpangalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasa kami. Nga ang walay kinitubang gugma sa Santissima Trinidad, magdala kanato ngadto sa tunhay, nga pinag-inambitay diya sa ato mga gagmayng Kristohanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasa kami. Nga pinaagi sa balsamo sa Espiritu Santo, ayuhon ta samahan ang mga sakit sa katawhan sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasa kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasa kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit na unta sa hingpit nga kahiusahan ug himaya sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Santissima Trinidad, luwasa kami. O Diyos sa Santissima Trinidad, luwasang imong mga binuhat o santo sa imong giluwas. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Karun na
Maigsuon, pagampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton nito sa Diyos nga mahain, makagagahom sa tanan. Santos sa Ginoong Dios namo pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, o pinagi nini himuwa kami nga tunhay gayod, nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay magkagahom sa tanan, ang ay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay ikaw uban sa imong anak og sa Espiritu Santo, mao'y usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa sa persona, kundi sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kay ang gituan gud namo may tungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituan namo may tungod sa imong anak, o sa walay kalainan, may tungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbaw namo ang tulo ka nagkalalain nga persona, ang kausa sa ilang kinaiya, ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel o mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin o sa mga serapin, nga sa walay hunong nagatwaw matag adlaw sa katingog diha sa pag-ingon. Santos, ikaw ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Hesukristo, nagalad kami kanimo Amahan inimpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang amoa nga obispo o sa tanan nga mga pari. Hinundumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumay nga mabanaw sila, kantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kan San Jose nga iya nga bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagawom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Kristo diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw ning panahona, at inabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salawag malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. The power and the
Ginoong Jesucristo, ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, tagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta nga itong panagining sunay, ang panagdahit, panakitanan. Peace to all of you. Kini mao kordero sa Dios nga nagawag tayo sa mga sala sa kalibutan. Mula ang katong gidapit sa iya nga bangkite. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas o kalag. Ginoong Dios namo, ang pagdawat ining sakramento o ang pag-ila sa Santissima Trinidad o sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong litukon ang pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joseph Intig o sa mga madre sa Sisters of Mary Boys Town sa ngalan sa ilang superior ni Sister Eva. Daghang salamat sa mga kabataan nga ania nagauban kanato karon nga mibasa, miduyog og nakighiusa kanato. Kinasingkasing usab nga pasalamat sa among mga benefactors, TV Mass sponsors and donors. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga suporta aron nga makapadayon kita sa pagpangalagad pinaagi nining santos nga misa sa telebisyon. Ug alang kaninyo nga buot mo tampo og makighiusa nining maong Pauline Mission, anaa sa inyong mga screen ang among account name, account number, o ang atong GCash number. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta. Hinaot unta ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kanunay nga manalangin kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
We are called to serve the church, to communicate Jesus Christ to the world, and to dedicate ourselves to proclaim the gospel through the means of social communication. We assume Mary's attitude of self-surrender, the Apostle Paul's courage and gratuitousness, the adaptability that makes us all things to all men. The Daughters of St. Paul are known for their ministry for social communications. So they are known for their bookstores and also especially for going from school to school in the provinces and parishes in order to promote Christian literature. This is a great help for the church in the Philippines in order that the people may be informed about their own faith. So this is something remarkable, that there is an effort to spread the word through good literature, through the mass media, especially by spreading good books, making available to the faithful, and also by entering more into the mass communication of the radio. I can recall as well the TV programs, the radio programs, and the seminars they're conducting or had conducted made a great impact in the lives of many people, appreciating the teachings, the Christian values, and the teachings of the church related with life and of course with our faith.